Ikaw naging nalali. Ikaw nagsumbag sa kuha. Ikaw nagsumbag sa kuha. Tama na lagi, ayaw na lagi. Ikaw na niron, Dako man damay sa kwanta ka niron. Lahi mga dito ka subagon. Akong bata nagsubagan. Tanawa na, disgrasya na mo ninyong kalaki. Uy, hala. Loonsa man sila? Tama na lagi ni ba? Uy, Ano man eh? loonsa man na. Grabing dumot nila ba? Grabing sumbagay nila. Unsa day hinungdan ana? Dala sa ospital. Agay, bukla dyan o. Agay. Imo na nag-isipan nun. Ikaw sige nung nalali ba? Tama na lagi. Bi, dalo na to ni sa ospital. Dagko lig mga lagumba. Pangitag, masakyan na to, Bi. Kay dalo na to nindo ha. Oh, tuara oh, naay na masayro. O, tura, hospital ta. Boss, sakay mi boss. Uy, dali. Kani, mga kwarta yung kuha ni Ron. Boss, hospital ta boss kay grabing binukbukay sa duha ba. Na, tara. Para madali na. Ano, pasabag yun o. Ano sa yun o? Tuara oh. Dumot yun yung duha ba? Kaya ba, siguro lang magtango. Sus, grabe ninyong suga ba? Sugot ko nung pinatiyana yun. Bi, pasakyan na Bi. Takyaw niya. Pa-hospital na ta, papaayo na ta. Eh, kwento na ta, maayo na ta. Ang payo pa man. Ato na tiwason eh. Sakay na mo ba? Ali ba? Sakay na mo. Dugay na kung lagot ni mo. Madali, sakay na yun. Boss, Sige, sakay na. hospital, boss. Gibira ko, kipigwasan na ka po ko. Tama na ba? Payo sa mo. Tiwasan tayo karon. Boss, ikaw na'y bahala hatod sa hospital, boss. Boss, mga kwartahan man na. Sila na'y bahala silang kaugalingon. Uy, boss! Ako man ang motor! Boss, emergency kayo niyo. Pasyente kayo. Sus! Na, motorbaho pa ba ako? Iyo mo nang damay-damayon ako motor! Boss, kumangunsan eh. Ikaw pa inunanan eh. Eh, sulit ko na nila. Lalagyan na. Isag asa ta maabot ron. Binukbukay yapon ta. Tama na ba? Kaya hatod ta mo karon. Ay boss, ano na lang. Trabaho magano. Ikalayato na eh. Ako pagi patdo, no? Ako apang motor, ako pagi patdo ng duha! Boss, kumalangan siya boss. Di mo tabo yung duwa ron. Sus, pastilan! Abi, hawa be! Ini, magkapabor ko bigwasan eh. Ayun na, tama na. Sus, nga! Isugan yung mga gagmaya mo, eh! Be, tarong! Boss, mag-amping mo. Sus, grabe mga isuga jud. Sige, larga na ta, huwag magliho ka para mabitso na ta! Sige! Ayaw lagi liho na, madistress na sa amin! Tabatay! Agay! Asam tong mga pasayro na ko! Wala! Tika! Sus! Tuara!